Makaigsuunan, asa kaha maghatod ka nato kining atong pagmaya tungod sa atong kaamgo nga kita di ay buhong sa mga hatag Dios nun. Kita di ay gihupong niya sa mga talagsaon o katingalahang mga butang tungod sa iyang gugma o kaayo. Asa man kini maghatod kanato. Kung atong konsultaon ang mga pagbasa, kita tubagon nga ang maong awareness, ang maong kalipay, maghatod kanato sa pagpasalamat sa Dios. Kana gyud ay pagka mapasalamaton. Unya hagit ni rong panahon na makaigsuonan kay sayod baya ta. Ang contemporary society na tendency nga ma-entitled. Di na ta mo recognize og little favors done to us. Kay sa atong unahuna, obligasyon ninyo to do this to me. It is my right. Munang nindot ang pahimangno nga ang kalipay di ay nga atong gihambin ining ikatulong Domingo sa Adbyento, magtukmod kanato sa pagpasalamat sa Dios. Nya sakto ra sad kay matud pas mga philosophers mga kaigsuonan, the first act of a created being is worship. So kining atong panagtigom karon to offer this highest form of prayer, mao ni pamaagi nato sa pagpasalamat. Matag-ampo nato, matagluhod nato, atong giangkon ang atong panginahanglan nga magpasalamat sa Dios, ang tinubdan sa tanan. Na karon kini pong kamapasalamaton would lead into something else. Unsa man ni siya? Pag-ilah nga ang tinubdan di ay sa matuod nga kasiguruhan ug kalipay, dili ang atong nadawat nga mga kaayuhan, kundili ang tuburan ni ining maong mga kaayuhan. Kinsa man kana? Ang Dios. Usay malipat man ta, tuwa ta sa gifts, imbis adto ta sa giver. Ang tinuoray tuburan sa kasiguruhan, dili ang atong capacity to pay insurance. Dili ang atong capacity to save for the future. Dili ang atong health. Dili ang opportunities nga atong nadawat. Dili. Kundi ang tuburan, ang naghatag ni ining maong mga grasya, ang Dios. So kanindutak, ang kamapasalamaton would lead to the recognition that God is the true source of security and safety and authentic joy. Unya, the moment inana ang atong kahimtang makigsunan o panglantaw, mangutana dayon ta. We cannot help it but ask, what must I do? Haron kining maong kasinatian, mulungtad. What must I do? Haron mahimo kong andam og angayan sa pagtagamtam ni imong grasya nga akong nadawat. What must I do? Dili ba mo na pangutana sa Ebanghelyo karon? What must we do? Pila ka pundok sa mga tao nga miduol kang Juan aron mangutana og what must we do? Tulo. Ang unang pundok ang crowd. Unsay pangutana nila? Unsa may angay namong buhaton? Unsay tubag ni Juan? Charity. Sensitivity to other people. Kung naay nang ginahanglan nga way sapot, tagae, ipaambit ang imong sapot. Kung naay pagkaon, ipaambit ang imong pagkaon. Nahinumdum lang ko makigsuon na istorya. Nga dahil seminar ko no ba niya, kuan kayo, kanang lively kayo ang speaker. Na usa ka pare nga sa renewal movement. Hantod ni abot aning puntuha. What must we do? So, iyang ipasabot ang mga tao nga mo na hagit ni Juan. Kung nakay grasya nga nadawat, ilabi na kung extra ipaambit nimo sa uban. So nangutana siya, rhetorical questions God. Pananglit, nang hinubra ang inyong balay, duha kabuk imong balay, imong ihatag ang usa. Suskuros mga tao, yes, kay kumbinsido sila. Kung duha imong sakyanan, imong ihatag ang usa. Yes. Kung duha imong mahalon nga relo, imong ipaambit ang usa. Yes. Kung duha imong nindot nga t-shirts, imong ihatag ang usa. Yes. Pero nakabantay ang speaker dahil usa nga wa mo tingog sa ika-upat nga pangutana. Sa iyang pangutana, Brad,
Ganiha, impress kay ko nimo, okay ka nga muhatag og extra nga balay, extra nga sakyanan, extra nga relo. Kani hino simple ka ayong t-shirt, polo shirt. Wa ka mo tingog ngano man. Sa padre, kaganiha okay ra to tando ko kay wa mo ko extra balay. Wa sa ko extra sakyanan, wa pa ko extra relo, usa ra man ako Pero kaniron pa sitwasyon na pa rin na mo ko extra shirt. Na di man ako mahatag yun. Kay ganahan kay ko. Nga tanawa, sa ato pa, sayon ra gyud ay ang magisgot niya, ihatag, ihatag, ihatag. Pero kung kita na'y hagiton ani ni Juan sa pagpaambit, anha na nato makita ang hagit ni ining maong tambag. What must we do? Buti tambag niya sa bagang duot sa katawhan. Ikaduhang pundok nga biduol kinsa? Kobrador sa buhis. Unsay tambag niya? Niingon basuhan, biya mo ng trabaho way ayaw na mangulikta tag buhis. Balhin mo, pangitag laing trabaho. Muna'y tambag niya? Dili. Unsay tambag niya? Padayon sa pagkakobrador sa buhis, apan ayaw kubra sa wala gisugo sa balaod. Practical kayo. Niya dihapon ni duol laing pundok, mga sundalo. Kitambagan ba siya nga ayaw mo anang trabaho ay bayolente? Ayaw mo ana. Volunteer mo sa kanang peacekeeping force. Ayaw mo anang not soldiering. Wa siya mo tambag ana. Padayon sa pagkasundalo. Apan ayaw og palabi-labi. Ayaw panamastama sa uban katungod. Sa ato pa makaigsuunan, tungod kay nangutan na sila unsay angay na mong buhaton, nakaamgo sila nga ang angay daing buhaton mao ang makapahimuot sa Dios sumala sa kahimtang sa atong kinabuhi. Kamo dili kinahanglan magpinari aron kamo makapahimuot sa Dios. Diha sa inyong panimalay, diha sa inyong negosyo, diha sa inyong lain-laing kalihukan, you can please God there. Buhata lang unsay makapahimuot kaniya. Makaigsuunan, kining maong kaamgo nato nga magpasalamat sa Ginoo, kinahanglang ilho nato nga siya ang tuburan sa ato ang kasiguruan ug kalipay ug labaw sa tanan, kinahanglang buhato nato unsay angay nga makapahimuot kaniya isip pagpakita sa atong kamapasalamaton. Kini maoy mo andam nato sa dugang pang mga grasya nga iyang ipaambit kanato. Unya mas malipayon kita. Muna akong hangyo kaninyo makaigsuonan, please find time to pray over the Acts of the Apostles, chapter 2, verse 37. Acts chapter 2, verse 37.